Ano na, ano na? Sa ilabta man nimo. Amo man ni. Amo man ni lubi dinhi. Ay, pagpuyo, pagpuyo. Agoy. Nasakpan ta na gyud mo. Kamo di tigwa din sa mga kalubian. Unsa may kalubian? Ato na din ang butong diri. Unsa atong tanawa ko no? Tanawa nakita din na nakita ni mo na sa igbaw. Wa, pero ako man din yuta. Yuta sa ato pa. Abi kay naa man mi diri sa imo kalubian. Imo na din lubi. Ako kay ako man din kalubian. Di man ninyo ko ah. Ay gigisana boss ay pag inana boss. Sobraan sa kasi mo style. Nay usa na kuskus. Kari mo lang mo. Mare mo siyempre kauman ko na. Are. Duha ra ba mi nag Puro mag-inyo. Ay gyud sige. Inyo ni. Amo ani kay tanawa ko no. Nari ni pangali mo diha. Ang ang magsot ko nga na dito sa igbaw. Ay, ay ikaw istorya nimo mura gyud pag Kamo di tiglamaw diri, dahil kay binungan diri. Kami tiglamaw pero tanawa ko no sigurado baka imo na butong. Ako gini kay ako man dinhi. Imo rin ni kalubian tanan dre. Oh, ako ni dinhi. Ay gyud istorya diha ay. Kada din katapa re, kinsa man ila man ang papa. Ila din na diha. Ay pagtuon mo ikaw na lang yun tinanong lubi. Kusi man nagbungaw. Kana ilo-ilo man na. Lain mo tug bunga kang papa Ano, nimo. Ay nang papa tanawa di ba na yung mga puti sa dito. Kawatan na. Ay pag istorya ginana boss. Grabe. Boss, di man eh boss, narabog yung gunitan boss. Ay gyud surang-surang kay na. Kita mga kasi gunitan ako. Ako na madlong lang gyud ko kay ako man gud dinhi. Mga kalubian. Dili, dili. Ba, mamadlong ka, pamadlong tanawa ang ebidensya. Na kay ebidensya nakuha, nakita mi sa igbaw. Kana, pero naa na mi diri sa ubos. Oh, akin na kitang ebidensya diha. Lamaw gyud tumong din ninyo. Lamaw. Ay, Asa man eh? tugdag sudlanan. Magbuot ka. Ubag lang mo, may imo gasto. Dili lagi gusto pero ako lubi. Ay, pag istorya imo lubi. Ikaw, grabe mo. Ikaw, pwede na ba tika madimanda na yung style mo nga? Muli sugag paningan nga maka ebidensya. Pwede Unsa ka man madimanda. ebidensya Ako na- makadimanda sa ko kay naman ka diri sa kusulat ng wag lubi. Oh, makadimanda kag naka ebidensya namin sa igbaw. Pero na namin sa ubos, wa kay ebidensya. Sa, Hangol ninyo lubi ay. Ay, kuskus lang si kuskus. ano na, ano na? Sa ilabta man nimo. Amo man ni. Amo man ni lubi dinhi. Ay, pagpuyo, pagpuyo. Ay, paghilabot anong dili mo. Kung nakita amin nimo sa igbaw nagtungtong dito, kana Di naman ta kakuha sa lubi noon. Amo man ni ako man dinhi. Tanom kini dinhi ako man ni tanan dinhi mga lubi. Unya namutong mo daw kay mo pebaw sa ako. Pagpuyo, pagpuyo, lagi hilabot lagi. Lagi din imo lagi. Noon sa mga. Puspusan tinong gani ron. Ay, lagi paghilabot lagi. Di na imo na ipangani mo diha. Wala yung ngani mo diha. Ta, nagunit ra ba ko ani oh? Man eh. Unsa man taon mo eh? Ayog. Sige Sige na mo mo. siya ba dito? Pagtungsa mo kre. Sige mo balik-balik. Awa na, awa na. Ay, awa, awa. Sa man taon ka oy. Grabe yung sigpungas ko butong din eh.